One night ba nang matod kami sa tong order nga aircon? Opo. Pero wala pa siya na iba na bayaran. May nagtawag man dito na sa Kidapawan nga mapahatod daw diri sa inyo alimudyan sang aircon. Kay order mo daw para sa mga apo na hindi mainitan. Tanawa daw ni Nay, kung imo ni Nayo, tama ni, basi kung kapangalan mo lang, may iban pa diri nga ano, nga ragaw ay. Pero Florenia Araga, Purok Talisay. Talisay ni? Oo, talisay. Pati tama ino. Isa ka na nag-order sa inyo. Imo man pangalan Nay, tapos ipahatod lang man kami Nay. Di wala pa man bayad. Unsa may bayad na? Di kay ang ano, ang sabot daw dito pag tawag sa opisina, dili lang kaon mong bayad. Ay, tuto! Dali na. May order ka ng aircon. Huwag na takang ka-order na. Kay sino na order na ako. Nagtawag yung sino? Oo, tapos ang hambal Nay sa opisina, Florenia Araga ko nung nagtawag. Ay, wala takang katawag. Ay, wala. Ha? Wala takang ka-order ka aircon. May order nga aircon, sir, para daw ni sa mga apo ngayon para hindi mainitan. Pero cash on delivery, sir, baka una mo na rin bayad. Sina kay nanay pangalan, ipatod lang manabi sa amon sang opisina. Sugo lang kami ba? Wala man kami kwarta, dali. Din gali ang mga bata mo na sa ano, sa abroad. Oo. Di way ka padala, wala nakapadala. Wala. Wala sa kwarta, dali ba? Ano kaya? Iwa at takong ka-order na. Tukod lang ba? Ay, di ipatanaw na mo na sa imo to anay kay ang box to abis na aircon. May pangalan gini mo ba? Tapos may mga complete details dito ba? Para lang na ibe tanawa. Ipa-check na sa mga bata mo kung Ayaw na ko order. Bahala ka mo na. Ay, Order pa more. tinga nga imo pangalan na yaw tapos tama man ang address. kasi mga bata pa yung ay takong kwarta na ibayad na. Dali. Yuri. Hala, ano ni bay? Hindi na namon ni mabalik. Di dali lang picturean ka lang namon nga pamatuod lang namon nga nakaabot kami di. Diri na yo. Biyog ko na kay ikaw sa imo pangalan abi. Bira ka pataas lang na. Surprise! Joke lang nanay, joke lang. Napadala niya. Secret, happy birthday! Wala nang kabala niya. Gaya. Happy birthday, Nay. Ay. Oh, joke lang ha, white barayda na. Oo. Sige, dito ka na yo. Kamalubay. Ay, Ay, why ko. dali na. Dito ka na, dito ka matatay na yo. Why ko. Oh. Surprise, bye. Oh, si tatay nagibi na, oh. Nay, waising barayda, Nay. Ikaw pa daw kwarta na, oh. 10,000 pesos. Inyo kwarta tatay duwa, no. Oy. Kulbaan si nanay ba? Baka nakabili may utang. Nay, may ara mensahe ang nagpadala sa imo, basaon ko ha. Hambal nila, hello nanay, I love you. Ang una ko mahambal kung magtawag ko sa imo bago ang kumusta ka mo. O kabalo ka? Sino ni siya? Nay, happy birthday. Karon nga adlaw imong adlaw na tawhan. Akong ginaampo nga tagaan ka pa ni Lord sa mahimsog nga panglawas. Kag madamo pa nga birthday maabot kanimo. Nanay, salamat sa imong sakripisyo gikan sa imong mga anak hangtod sa imong mga apo. Naalang ko permi anda magsuporta sa inyo ni tatay. Sa among gamay nga sorpresa, mauna among gihatag para sa imong kalipay. Happy birthday ulit nanay. Mahal ka gid namon. Greetings from Nick all the way from Hong Kong. Ari nay, si Ma'am Nick sini naghatag. Tapos may ara pa isa, ang imo handa, ari, from Litlit.
Legit pa niya. Umagad mo? Oo. Asawa ka to. Ambal niya, happy birthday, Nay. Salamat sa pag-alaga mo sa akong 3 ka anak. Wish ko tagaan ka pa ni Lord sang maayong lawas. Ug usab daghang salamat sa pagpalangga sa imong mga apo. Happy birthday, Nay, and God bless always. From Litlit, all the way from Qatar. Palangga kay kanay sa mga bata mo kag imo umagad, no? Kay mapinalanggaon ikaw nga lula, ara gali din mga bata niya. Uy, kadamo-damo apo. Oo, Tinay. Ano mahambal mo nay sa tagpadala? Kay Ma'am Niknik kag kay Ma'am Litlit. Kaya nagawan ko karon kasi niyatag man siya na mataas na gugma lagi sa ako niya pag man ko sa ilang pamilya labi ka sa ilang at tagahalas may lawas Oo. tapos ko niya nga may kusog sila nga makalaban para nga tagaan sa Ginoo sa kalagsik sa kalawasan ng itod nga makauman siya. Di sa imo umagad. Amo magaling. Oo, amo. Sige. Si tatay, tay, dali tay. Tay, ano wish mo kay nanay, tay, kay birthday, tay? Salamat na. I-greet si nanay, happy birthday, Salamat na. Wariyahan gawa na. Ruyaan si tatay. Pero sang nanguyag si tatay sa imo, nay, why siya nahuya? Tay, kiss anay kay nanay, datay kay birthday, tay, bye. Oy, happy birthday. Salamat na. Nalipay ka subong, nay. Ay, ako nalipay. Oh. Nay, anay kita, nay, makanta, nay kita happy birthday, ha? Okay. Oo. Mga apo, kantahan si Lola happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Nanay, Nay, make a wish and blow your candle. Yehey! Happy birthday! Palakpakan daw si Nanay! Nay, kami gali ang Joy Will of Surprise sa Kidapawan. Sa Kidapawan, pagig kami halin, no? Para mahatol lang namon dire sa imo ang sorpresa. Oy, kasweet kay Nanay. Oy, happy birthday! Hindi nalipay ka subong? Lipay, hindi na sobra. Sobra. Oy, happy birthday, Nay. May panglawas lang pero may sa inyo tatay, no? Gulang ako sisit na mo. Ilubahan ng mga tao. Uy, gwapa man gyapon. Feeling ko na gwapa kapag dalaga mo na iba. Yun. Lang Sir, dali sir. Salamat lang eh. Te, why singa I miss you silitlit da. Why te I miss you, I love you dyan. Love you. Okay. Sige, Nay, happy birthday. Balakbakan dali at si Nanay. Uy, mga apo, dali na. Kiss na kamo kay Lula, kay birthday ni Lula, bye. Kiss na, si kamo kiss kay Lula. Ay. Wow, damo-damo apo.